today's video, magama ko og mga gulay na pod mga bayot. So ako taning gamon og salad. Unya kay sumo na magud kaayo karon namin magsalad ba. Kasi higa na niya mo ang tiyan. So ako na siyang gamon og kanang karning baka with gulay. Gulay. So, ako ni siyang gamon para sa amo ang paniod to. Gamay ra akong gamon kay kapoy kay karon na magama-gama ba dan dili mahurot karon na nila ilabay. Kay kanang ambot di man sila sayangan gud oy. So, aron mahumanta, let's go. So karon mag-slice na tanig una nga to ang cabbage. Slice nung nato na siya pinahiwi-hiwi. Sobra niya atong gihapon na akong binuhat pud yung salad na may sobra. So mo'y akong gitiwas. Dayon atong isunod og slice ang ato ang carrots. Pasensya na kayo nga di ko kebalo mo slice kay dili man ko shift cook god kani ako gama-gama ra gyud ba kay kanang malisod pud lagi magtambay kung way trabaho. Dayon maghimo ko diri og kalanon nila. Dayon surod na to ning onion. Dayon ready na ni nata oy cabbage. Dayon nata diri oy atsal nga pula og yellow og orange. Dayon nata diri oy karne. Dayon nata diri oy broccoli og carrots. Ready na ni nga kuwang mga ipangtaplak lagi. Dayon magpainit lang ko kalha ibutangan nako og idibol. Dayon ilunod na tong onion. Dayon ato ang karning baka. So ato lang na siyang i-leave og mga 10 minutes. Dayon after 10 minutes mo na ni mga bayot. Gatubig ang karne nga akong gibutang. Dayon ibutang na nato ng ato ang carrots. Kay ang carrots murag kuan man gahi-gahi man. Then butangan na tong tubig, butangan na to og toyo. Dayon paminta. Dayon butangan nato na siya asin. Dayon atong takloban og makaryot. Human atong ibutang ang ato ang cabbage, broccoli og ang ato ang atsal. I-mix na nato na para ma-mix pud tong iyang seasoning. So atong takloban after 10 minutes mo na ni bayot murag luto na gini. Luto na gini, ready to serve na ni. 3 hours later. Milabay ang 3 ka oras na napod bayot mag-slice na po ko diri og mga prutas kay kani akong mga kagupa prutas slice man gyud mo nilagkaon mga pea man dayon ni then mo ni ilang i-partner sa ilang kape either fruits or kanang mga cakes ba or chocolate mo gina ilang naandan diri. Di na sila mo inom og kape og walay pares bayot kinahanglan jud og naay pares. Pareha gud po sa tuwa og mo inom tag kape kinahanglan naay pan, naay budbud or naay pinuto. Diri ang ila basta magkape na sila, ang ilang kape diri murag aroma ba. Dayon ila nang silang di na nila butang og kamay, ang ilang ihimo og asukar, kuan ra kanang chocolate or kanang mga cakes nga naay mga cream ba mo na ilang kalanon din he. Dayon imuragon po nang slice on day kuan din ako ang ipang slice kanang orange, persimmon og apple. So mao ni ako ang ipakaon nila mga badzot. So, that's it. I hope nag-enjoy mo sa inyo ang paglantaw sa akong video. So, see you next time, guys. And don't forget to subscribe my YouTube channel. Babos!